So ikaw may white, wa ka kadaog sukad. Wa ka kadaog niya. Sige. Atong tryan. Be, sige be. Okay. Okay. Sakto. Nan, very good. Oh. Kung sa man nga idea niya, nganong ni kuan man siya. Nganong ni E6. Friends defense. Wala ko magtudlo anay niya. Karaan ni nga tira niya. Okay. Sige. So, kasi idea ni mo ni bishop ka, bishop G5. Sige, okay ra. Okay ra ng bishop G5. Okay, dito dayon knight. Knight ka. Ni knight C3 ka, sige ra. Grabe, no? Ginahi man ni Inday ni iyahang tirada. Dayon diha ka, tapos ni capture siya. Then after ana, nitira ka correct. Tapos dito, dayon ni bishop ka correct gyapon. Tapos ni castles. After castles, ni castle ka. Okay. So next niya is ni butang og rooks. Ikaw ni butang ka diha. Pwede ra po day ug mubutang ka dinhi. Para walay butang sayahan knight dito. Okay? Muna yung mga ideya. Kay pananglit, no? Example, ha? Example. Bubutang ko dre. Pugso niya butang dito. Na? Pananglitan lang. Di mo capture na ka. Asa? Di ka mo capture? Hinoon okay pod. Capture siya sa double man eh. Battery man na. Mao man gyapon. Bati man kayo. Na, battery man na. Gabattery man na. Hinoon, ano man gyapon? Okay man gyapon na, pero mas mayo to kani. Kuy na imo ibutang, tapos pagbutang niya capture kag bishop, ug mukaon siya sa iyahang kuan di na kay checking dito. So medyo advantage gamay. Pero kani yang ikaon, no? Knight ang imong ikaon. Di dipensado ni. Capture sa dito, o di ba los ra kasi imong knight. Na. No? Okay ra. To apay mate ganito in kaso. Hindi mo balik ra ka. Na. May mga possibility nga ambak dito og diha. Galing kay dili pa ka pwede ka ambak dra kay gwardyado pa man sa knight. Pwede sana. So, kato lang nga opening, maginana day, kana, sakto man na imong mga idea, kay castle, dapat ato is mo queen ra ka, para walay ambak des bishop, sa knight. Sige, okay lang, wala po siya kita, na. Niya anak ka, dapat, queen na to mo ambak naman ko na, maambak ko na siya diha. Wag siya kita po. Ni padayon ra gyud gyapon ka. Wa gyapon ka ambak gyud sa kuan. Sa queen. Matiman ani mo day. Queen ra gyud. Queen para walay sulod dito sa knight. Mura na. Padayon ako na kanang unsa na kanang unsa na siya kanang imuharang itistingan sa iyaha. O tawhay ra imong posisyon ani basta diha ka. Okay?